mga kapuso artist nga mulangkob sa giatangan nga Voltes 5 Legacy alang sa World TV Premiere karong Lunes, misaysay sa ilang mga pagpangandam alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga karakter. Itong sayran sa report ni Mark Reggie Abella. Let's vote! Andam na mo Let's Vote In si Sparkles Isabel Ortega kay modala siya sa karakter isip Jamie Robinson ang piloto sa Voltlander. Dakong hagit alang kaniya ang mapili isip Jamie kay kinahanglan pa niyang mupaubo sa mga martial art trainings sama sa arnis, Muay Thai, Wushu ug uban pa. Kinahanglan usab niyang ibansay ang kauglingon sa stunt training isip usa ka ninja. Samtang wala damha ni Kapuso Bronson Flores nga madawat isip usa sa mga Voltes 5 team, ilabi na nga kini ang labing una niyang Kapuso teleserye project. Siya ang modala sa karakter ni Mark Gordon, ang piloto sa Volt Bomber. Asoy niya nga kinahanglan pa niyang magkat-on og horse riding alang sa iyang karakter ug aron makopya niya ang anime version ni ini, nagpataso sab siya sa iyang buhok. Excited na silang duha alang sa World TV premiere sa Voltes 5 Legacy nga makita karong Lunes, Mayo 8 sa GMA Telebabad. Hello mga kapuso, ako po si Radson Flores bilang Mark Gordon. Are you ready to bolt in? Malapit nyo nang mapanood ang Voltes 5 Legacy only on GMA. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.